Diba? Nga, pagbabasa na ko, at bitawan na mo, kanina kondok iya siya ba? Ako nagalingon ko, kung di na ko mabasa, uban ko sa imo. Pabunyag ko sa imo. Pero pagbabasa na ko, ang kono ni mo, kanang imong kondok iya siya ba? Sige. Ingon ba kaya Isya ka babasa pa ang ngalan ni Isya ha. Dini sa balaod kasulatan. Ingon bitaw ko nga. Ingon bitaw ko nga wa nganli. Diba? Pero kung pugson ko nimo, pag na kayo mabasa, esa. Pati pa. Ingon ko wa nganli. Pero kung pugson ko nimo, kag gitudlo ni Kristo nang tawag ining pulunga, ang bitawon nimong iya kasyawa. Ayaw, kay papasahon ng kunimo niya pagkauman, wati ka paingnan, binuang mo na. Dili ba? Kung panalitan ako mabasa. Sige di. Kung panalitan, ikaw may nangay ebidensya sa ako muhatag. So kung panalitan na ako mabasa, o sa may ato, bibya. Kung panalitan na ako mabasa, o sa atong kondisyon? Ayaw, papasahon kunimo niya may kondisyon, binuang mo na. Mahimong useless ang ebidensya. Mahimong useless ang ebidensya. Papasahon ko mo direct sa mawati kondisyon. Kung di nako mabasa ang word, kanang ang word nga one holy Catholic Church buuban ko nimo. Pero pananglitan o mabasa nako usay kondisyon. Basa niya. Ayaw. Kondisyon kay wang kay mabasa. Buhatag ba daw kondisyon o di mabasa? Di ba? Kung tukson ko nimo, matubos ko. Di ba? Ano ba ni ba? Pili ko muhatag og kondisyon og wa ko'y mabasa. Mabataw ni ingon ko nga kung di na ko mabasa uban ko nimo. Pero kung mabasa na ko, muulit ayaw lang balik sa mga. Ayaw lang atos Katoliko, muulit kas nga makatras. Ayaw. Kay kung muani kas Katoliko, ang imong daw sa Katoliko daotan man, maghimo na kay daotan sulod simbahan Katolika. Dito na kay convert. Ako kung di ko kabasa, uban ko sa imo ha. Pero kung tawag ana makapasa ko, muuli kasi nga makatras. Sige, good. Guwapo niya. Mr. Moderator. Pwede ba niyo mabasahan Mr. Moderator? Isa Biblia din. Isa Biblia. Writer ana. Biblia writer. Protestante at tanawara, di ba? Nangitag mabasa o niya pagkahuman, ayaw sa Biblia, Mr. Moderator, di ba? Biblia? Paminaw ba? Paminaw. Biblia, Ani magod mga sero. Kinato ang mga amigo ba, ang nailhan nga version sa Biblia, kanariyang gibitbit wrong. Mali, nga naman na King James Version, na New International Version, na ay gitawag og New King James Version, na ay gitawag og kining kagihupad ni Richard Baxter. Ay, lagi mo basa ko pero mo lagi. So, karon pag mabasa na ko, ulit kasi nyo makatras. Ha? Kung ayaw di ko mabasa, binuang manaw. Mahimo ng sayang akong ibit-bit eh. Ayaw. Mahimong Diyos sa aso. Mahimong, hindi lagi. After anak, patungo-tanong pataka. Pag human ako basa, pero kondisyon ta. Either kung maglisod ka mo uli sa inyo mag-atras, kung maglisod ka, ano na lang, ang puno ni mo, kanang imong pundok iya siyawa. Kana, sayo na bro, sayo na. Ang kondisyon ko, pag humanong basa ni, basa po ka ni. Kondisyon. O sige basa po na ni. Ulit kondisyon ako. Binuang man ang inyo eh. Kami nangita sa kong ebidensya niya pagka magkamura po muhatag ebidensya. Binuang man na. Binuang man na. Ayaw. Sa maklase na ayaw na pakita ko kay ebidensya. Sa korte, kung kinsa ang nangayog ebidensya, katong tawag anang gipangayuan mo otoy muhatag. Dili pwede na ang nangayog ebidensya mauro ko'y muhatag. Binuang man na. Basahon yung mga wala man lagi sa Biblia. Kung sa man yung gipangita, ang mabasa o di mabasa. Iwan ang mabasa o di makakantos o mabasa. Diba? Dili mo lagi ang kondisyon lagi nato. Kapag dili nato mabasa, uban ko sa imo.
Pero pag mabasa na ako, at mitahon ni mo ka ng imong pondo kay ikaw rin katukod, at mitahon ni mo nga iya siyawa na. Ebidensya kayo mo ka. Wait, duha ka version akong basahon eh. Duha ka version, puro protestante. Dili na mo ah. Sige. Ikaw pa yung mabasa na ko, sige be. Gets? Ang kuno niyo mga iya siyawa, imong pondo. Dili ko. Dili ko, binuang na. Dili ko. Wala nagbasa. Kanina po. Mahulog ng gud na nga, ingon kang Kristo, ayaw ihatag ang butang balaan natos mga iro. Magsige na nagpaghot. Nya kung sa baboy po nimo ihatag tamak na nila, ayaw. Wala nga ebidensya. Ayaw. Ano tawag anang mo? Ako man nagkatawag ng explain. Ako may speaker. Unsa man na. Nangitag babasa. Kunya, kitagaan babasa, kitagaan kondisyon. Dali mo na imo ha. Pud mo sugot. Ayaw. Asa man? Deal. Deal ba? Ayun na lang kondisyon. Pagbabasa na ko at bitahon mo ang imong pondo iya so ba? Ayaw lagi, ayaw ba? Ayaw. Okay, ako nagalingon ko, kung di na ko mabasa, uban ko sa imo. Pabunyag ko sa imo. Pero pagbabasa na ko, ang kuno nimo kanang imong pundok iya siya ba? Dili man tawag ka na makuan, dili man mo mukudin. Ayaw lang. Konkreto Ayaw na na, hindi na ipugos, hindi makamudin. Ayaw na ipugos. dapat na pagkakaroon kay ebidensya mo kayo. Ayaw. Mag-decision ka. Huwag ka rin, kondisyon. Ako kondisyon sa iya. Kanina po, pagkuman. Ikaw may nangayot ng kapinisyan, ang samang taong gawin, binuang man ang imo. Wala ba ako ba? Mangita ko niya mong ebidensya, ikay mo basa. Dili ako mo basa ng ebidensya, ikay mo basa. Di ba? Mama na. Imo ga San Pablo, be logical in your conversation. Illogical man gud na ikay nangayo sa ebidensya, ikaw ra mo hatag. Hatag man ka kondisyon. Una, Wala kondisyon. kondisyon na kita ka. Kanipot. Gito pag nakadawatan ako kondisyon, basahon ako dito. Tama na. Litra, basa. Lagi basahon mo din ako. Basahon ako. Paano katoliko, babasa niya. Ang tawag alam ko isa one Holy Catholic Church mo na mo na Romano Katoliko eh. Wala lain eh. Wala may laing one Holy Catholic Church sa unang siglo mo naman ng Romano Katoliko. Oh, mabasa sa Biblia letra por letra lang mabasa na. Mga pa naging problema kay wala gyud yung ganina, mga kung mabasa dito mo tuo. So para natin kapaingnan mo na kung kondisyon. So kung di ka mo dawat, paso ni. Paso. Kung di ka mo dawat, di na to ipugos ni binuang man na. Lain po ka na. Lain. Ayaw na. Mao bitaw gitagaan ta kondisyon kay para mo gawas ang tinuod. Sige, basa. Wala kondisyon ang taka, pero Kamaturan ni Diri. Mura ba? Ang tao mahayagan o kinsan asa pagitawan kamaturan. Ayaw yung kaya mga Katoliko magbabasa og dili matuon ng Katoliko. Diba? Kaya ng Katoliko babasa dili matuon ng Katoliko. Kaya kanang word na Biblia, di magina mo ba sa Biblia litra polita? Abi asa mo ka ba sa Biblia be? Nanudlo ang mga apostol nga magamit ang Biblia, wa man na. Basa na gani. So buti pasabot na ay mga kamatuoran nga di mabasa. Ibabasa na gani. O karon, ay sa lagi po. Sunod din sa kondisyon lagi. Sa mga tao. Ayaw. Lisod kaya makabantay pa lang mo ani. O di ba? Ha? Dili na magkatid. Dili na eh. So, di alisod yun. Manang lisod yun. Next